naon. Iba din yung test na natin. Nung nga sudana tay. Ay ba? Nung nga sudana. Pilihan. Sa una pa nga, sa una nga to high school. High school ba to man no? Nga nagluto si mama ginani pansit nga pinauga. Soko kay tatay kay. Pag pangaon naman ni angkol, among gipili kanirang baboy kaning baboy may nani oh, may nani. Baboy niya. ang nabilin sa sundan, pulos na lang Mickey. Wala, pag ulay lagi ka na ng gusto ko ay tani. Ilabay ko na lang sundan. Ang kaninin nagkote mo ni bihang yung birthday. Ang sa karon, bi eh. Manok. Mayatag manok ka na. Ya. Muli ko muli. Gamay. Ha? Kag may bahay. Pag inato ka no, huwag sila mabano, huwag ka mo kay nato sa inyong partner, nato gikan ka mo, hago kay mo trabaho. Nga nanangkot pa og tuba. Nangkot mis natay taon na. Nay ko na mo sundan. Wag mo, di ko mo malipay pud. Lipay ra ka to tay. Lagot! Ha? Tugihan ka na. Tugihan daghang mo nakasawa. Ma. Imong pansit ba? Wala na. Kuwag baud. Wow. Baud. Bawal ba? Baud ba baud? Naman. Para himong dagat. Kung nagbaud paratay. Parat ka nito. Lagi parat gyud kayo, dagit paraton. Patis magad. Pero kamay? Lakaw ng gwapo. Tay. Sige, Gop. Bye. Bye, Gop. Yo, what's up? May buntag yung tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan no. Karon kay kuan na ta, May 20. So, 7 days na lang pista na sa syudad sa Bugo no. So, karon kay adto ko pa dong sa kamaster kay ako ko tong tiwason ng katong gibuhat na mong gabi no. So, kay si master klase man si master ron nya. Ako lang sa imo kuan ito hinahinig trabaho to mong design para karong pizza 25 to siya na mo i-design no. So nasabot na mo hapon alas 9 pero dugay ko kumata kay laing naong no. So laing lawas na to pero sige lagi hapon kaya ra ni. So ato na ta ka master, let's go. Gaga. Musta negosyo to dia? Ako bugo day. Deadline ko. Musta negosyo to dia? Yung kuntuan man. Ha? Nakot mo Ay alin day. Init kay go mo, init kay go. Abang mari mo, daam ka no, sabi sa akin Tangon pa gyud. Ay bato ay. Balik mo, ay bato. Gulo niya, pinagin niya. Inita ko sa Oyalin eh. Pamalit na mo kay Oyalin ng migo. Gaga. Say hi, be, say hi. Hi vlog. Ako ning kuan. Uyab, akong classmate sa una deh. Akong barkada. Ay, di ba mo tugot? Barkada lang mi kutob. Sorry, bro. Asa ka? Watson? Oh yes, Watson ko. Ngita mo sa lain trabaho. Wala hiring. So, uyab. Bye. God bless mo pang apply oy. So, ana ko dire sa shop nila ni Master mga ano. So, amo sabot unta ni Master. Kaya dito kami magkita sa Sir MC pero dugay mo ko naabot kay dugay ko kasakay tricycle. So, ari na ako magpaabot sa shop kay magpalit ko og materialis no para tiwas ato. So, nagkita din song barkada sa una, Omega. Kasi tro ko sa una pag college. So, moto siya uyab. So, kung kisa may single sa inyo ano, chat dito ninyo kay sa uyab. So, shout out din no, Maria Christine Gabia. Masa? Mo na yung tinuod pangan Maria Christine Gabia. Iya ang Facebook kay Gabia. So, sige paabot niyo. Chat dito ninyo kay paano kugihan niya. Gwapa ba jud? Matik na na. Bisiya po din mo eh. Yeah! Pagkapinit eh. Naka-search ko ni gabi. Nya. Nagpipo ko sa unang mo pagpalo. Tama ta. Bye. Bye. Ilita. Usa ka tagapalit og
ano eh? Board na aircon. Nito eh. Kapalit na kailan buhon. Kaya na magagwanta yung init. Ako nang grupo-grupo ang kuan, mga letters. Tara. Problema ni kay kato siya. Kuha nga gusa. Kompleto ni gabi eh. Nakuha nga ni. Karon ako na ning ikuan siya no. Ito ning sa pawon siya. Kani, ipalit na ito nga foam. Nipisa man yung letter to siya sa pawan para mabaga siya. So, naniagi pa tayo. Rest in peace. So, mag-rugby ta pa dong. Trabaho sa ko dire no. Kay nagunahon na sad ko. Unsa itaytulan ni nga vlog karon no kay okay bawo sa itaytulan ni. Mas okay bawo sa itaytulan tong gapon basta kay buhat-buhat ang tag-vlogod. Kani. Way klaro gid. Way klaro. Nag-rugby na ako nga katambay no. Nagpapilit ko sa banday, nagpapilit ko sa foam. Ay lang nang nag-rugby kay lain gyud paminaon. Nagpapilit ako no. So inaniyo na siya una, tangani mo siya rugby ang kuan pattern then ikaw manipilit nimo siya nani. So wala ko ka video no kay wala ko stand, wala jud ko pa tog stand. Dugay na kay to, pero wala jud ko pa tog stand. So sa mga kaila na ko no, ganahan mo sponsor og stand no. O sa di na ko kaila basta kita mo ni nga video. Na mo ikahatag nga stand diha nga para sa cellphone no. Tagi ko ninyo, ay daghan sa Mr. DIY. Mr. DIY, baka naman. So, kung wala si Mr. DIY basin ka mo, ganahan mo mo sponsor. Pwede rin kayo. Kamani mo kuan papilitan ni mga katambay no mga ga. Ay kamani mo paugad ay mubuska di siya minana na siya porma. Ano siya kani ako na ning gipang duot. Ay ana nimo. Inana na siya. Ay mo na siyang iduot para mo pilit siya og balik. Ana na siya. Ikaw man ato na siyang katingon. So akong cutter dai ako katong orange no. So gamit ito sa una. Nato lang idol charge sambot na pa ba kato dito. So kato nga cutter 5 years na to. 5 years or 4 na ba to? Dugay na kito siya college po ato. So nawala. Pero baitag dalan to dito lang idol charge no. Nato na siya i-cut out. Ang pattern ito na yung subayon. Omday stand. Ato sa nang ikuan ha. So dara. Ang finished product muna siya porma. So kani akong gibuhat no nga procedure. Bali ni siya. So dapat gidon ta. Ang inani ang cut out kani ang imutang butangan og rugby ang luyo. Pero kaya kaning foam kung gipalit gihapon palpak mo ni di mao. So among gibali ang kuan pagi. So katubangan namong gikat o gipapilitan og rugby nya ang mao po da mong i-cut out ang kuan luyo. Tuba. Basta katubangan natong butang og rugby. Ikaw man pilit mo siya di ko man i-cut out nimo. So manhog siya gibali. Pero ingon si Master B ano nga walang mahirap sa may diskarte. So mangitaan na gid siya pagi. Nga na siya. Trabaho sa tadire no kay taghan pa kinin siya mga katambay. Ubay bigyan siya napay. Go! Disco ka na oh. Woo! So alas 3 na mga katambay no. Pum di ko ipaniod to eh. Nalimot yung kaon so mangita sa tagkaon dire kay wala ba may sa tuwa nga sayang ay nabuang niya. Gwapo ra ba unta? Wala may mingus tuwa ana. So ning mga tagkaon ni pero dito mabuang. Thank you Lord. Kahit na malangay-langay yung mga katambay kay nakamatag trabaho dito. Ito na ta. Back to basic. Back to basic ta mga katambay. Bye. Asam ka? Balik ka dito. Lakaw ra koy. Tama ta. So na-short itong rugby mga gano. Palit og duha ka batilya. Chat ko master ya. Diyan mo reply. Ipahit na lang ko. Kay iyahang yun po ni Korta. Ay problema. So ganahan gid mo mga kamao no. Magnane liter cutting mo sa inyo. Ganahan mo buhat ani. Igsapaw ninyo og letter. Kung ganahan mo magsapaw para baga. Sigurado og kuan dire rugby ang kilid. Para iligpilit na nila. Di na siya maukab.
Ang kanang to nga, pwede na hindi na pinodon. Mailhan ni mo og sakto na pagka-rugby kay di man siya mapaksi ang kilid. Ang usa sa dilhanan nga sakto na siya pagka-rugby. Basta musugod naglambad mo. Hay to hay na. kanang musakit na imong tumpihak ba kanang murag wala na ka, lipong-lipong na ka. Siya sakto na kana pagka-rugby. Nga gabi na no. Nga papajugon human. Eh saan taman? Kung usa si master nginabuhi pa man to. Klase pa man guro turon siya. Ako sa nitiwason dire. Ako sa nitiwason dire ha kay mo maigo na sa rugby ay. So nako dire karon ilang ko ano, Gaw Junil. Naki-upload ko. So manam ko dito rugby dito. Then upload ko sa kuan video last katong sa mga pinding nako. So pakanon ko dire. Na hapon. Pero ang pulo ang iba tubig kay limnon. Sige panganay limnon na Alhambra ko no. No si Muton. Sakay kaon sa ko nya. Mantag dita. Di lang ko inom lagi gaw. Ay lagi na gaw patay na ni gaw. Ay lagi gaw. Mukaon lang ko gaw. Ay lang inom gaw. Ano Alhambra grabe ha. Liguna di ay. Batch 90. 90s na 90. 90s na. Ang buhaton ng mga anak niya, mo niya plywood. Inig assuming lang managkata ni. Ha? Managkata na. Kana tanan? Oh, Liters? ibalik plasterin mo sa plywood. Itris mo sa plywood. Nabutangan mo siya og Eh, kung distansya. mag-tris na imo ning gisuon pero magpabiling ka gamayng allowance kilid, border ba? Murag border niya. Nya isumpayon nimo ni, kana ba? Nagod. Nya ang plywood niya dili mo makat, pitalan to nimo dark color, orange man og pwede gani mo blue mo ikuan. Blue mo imong ano? Itom na lang nimo. Or pwede rin pod light, pwede rin puti. Ang imo ipinta sa kanang kuan ba? O sa available Or pwede color pod na. yellow. Complement lang nga colors. Oo. Ano lang dayon? Basta o sa available dito. Oo, ano lang dayon? Ito na doon ito sa kan. Kudigo. Ano mo? Ano ang kuan? Unsa man siya diri? Unsa man put up nimo diha sa Kanina para ba? 25. Ubos na unsa na. Depende sobra materialis. Ako inan sila nga para dito tong stage, ang katong kilid gibakante ana, tagakan tog mga tila tulok color. Tila ba pag ana ba magtapat-tapat ba color. Yang Yellow. unang table sheet, unang table sheet. Sila na ana kailangan man tilaw ngayon. Oo. Ay, gana po no sideline eh. Deadline niya may costly na naptek. Ano siya? Maging mo perfect circle na yun. Ano siya? Yung football diha. Kung ginagawa perfect circle, dapat perfect po rin mo pronunciation. May makatakas ka mga liters ay apply mo sa kagit. Hindi lang na. Ngayon wala natin kwarta kaya ito nang ipa. One paril balik. Pwede. Sa magsugod. Ngitas to nga. Damang pa, kung maibot, basingan lang din. Ikaw isugo, sir. Ayo, go. Sago. Go. Ipusa daw. Ipit ay kanyur. Ano man? Yabot na dere pikas. Ha? Video po nimo. Kusugang pak chow chow. Ana. Ako wala sa bro kilid ron. Ya. Pak, sobra. Palpa ka nga apprentice. Ari daw sa master. Awa. Petroson, wag limita. YMM. Sana all. MM ba MM? Tidak, Pepe. Ay sig na nga biyang te. Gamay mo na nga circle eh. Kada di. Anya ra good school mo. Excited ba? Ayo ginawa. Ayo ginhawa. Jadi ibi ng plywood mo din dito ka circle ako ganihagaw. Wabot. Wabong te. Okay. Uy, Circle na. sobrang ka na dugo, ka na ba batis? Ano na din na day. So, apagid. Di pa tako master. So, trabaho bigtiwas din no nya. Pagtaas na itong video. Tol na yung putlon kay. Ikaw man eh, manguli man ta. Manguli, ikaw man eh, manguli naman mi. So, ayaw, YTL. So, drian ako sa mga balay mga ga, nauli na ko. So, naday ba kong ipalit sa mga lantay oh. Ano lantay ni sa Bisaya ano. So, hope ko nga na lingaw ra mo og na-inspire mo no sa atong content nga murag way klaro. Usahayo aja klaro. Pero ana na siya klaro, pero ang nagdaray way klaro. So, pero basin di nalingaw mo no. Og na may nakuha nga lesson so mura kay pon siya.
more gyapon you know the drill. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. So ato siyang tapuson, Ganoy TV, Anoy out. See you.